Video ni mo? Hanap ra ba na? Uy, kilid. Ano na, uy. Hi guys, naami karon sa bungtod guys. So padung na may mauli. Sige na. Ha? Azut-zut. Di lagi. Ani lagi. Ako na una. Okay, magkaano mo mag-arson gamay. Mag-arson gamay. Ha? Uy. Inay, oy. Di, oy. Ari, okay naman eh. Ano man, magitag agi god. Ang musaka kaya ng babaw. Shortcut ba? Sabi, agay. Wala, oy. Nangutana gani ko ni mo, okay ra ba nimo magarasan gamay? Kay magaras-garas jud ani. Mano bitang ani shortcut. Re. Mangu. Uy. Oh. Nahimo na may. Agay. Dili. Asa tagi? Ada tagi? Pero hinon doon ra ani. Wow. Sana all. Ato lagi. Dili tamamba. Oh. Ha? Nag-init pa rin yung ganihan mo. Uy, ano ang tagi kay Mark dool? Are? Kay? Ako katudanig. Sige are. Gunit lang aning mga kahoy. Hindi lagi na mga an. Agay. Uy. Misyo. Lumit ko. Patul mo noon. Ani, basig mapuno na imong kuan. Di ako. Ani, jutsu ay. Wait lang kay nay eh. Ang law. Ang kuan oy kanang lingkosong na mo. Hinlo man gud ni atong mga kuan. Hinlo man eh. Kay ganahan makaani magjutsuhot. May makaingon juga nagdiinit kung balik ang dapit ka. Gazut-zuhot. Lah. Ano tagi ni? Ari uy, namin gan. Wait lang. Ini. Di uy, okay ra. Ari ra. Okay. Hinay ana. Kasi gunit ra ba gamay ra. Kahoy. Oh, gani kay ingon man ka mo shortcut ta. Daw kaplan ta ani. Ano man ite?
Jut-jut pa more. Ngano bitong ani ta hingage guys. Ikaw gayon dyan. Pero wala naman eh. Hala, pag hinay rin okay, basig na eh. Kaanang lansang ba? Ha? Ano? Basig ganahan kang palit, ana. Ha? 3,000 square meter. Mahal kayo na. Dapat magkarsada. Yeah, overlooking man siya mo nang mahal. Dapat karsada. Uy, og ato pa tayong agi-hagay. Unta atong agi-agi. Di dapat magkarsada. Overlooking man good. Pero wapa dugay naman nagipuste, wapa man pumalit. Gabi yung nawa na. Dara rin. Layo, ato. Pero gala ka pagtato na patato skin ah. Gani. Siguro. Hindi, gahandig pa dyan. Gapambog. Apa mo ba? Asa gandig ko kay gandig. Gambog. Gante, uy, gahandig mo ba damo? Asa gandig lahi-lahi jud ano Gani. mga pinulungan. Ako nilang giban sila. Ato dapat sama. Ngomong siguro na. Uy, sa kanila nga doon. Oh. Oh, mama. Oh, kalak man siya. Hi, te. Ngayong hapon.